Gipanghatagan na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao pinaagi sa Trade Regulation and Consumer Protection o TRCP section sa Basilan. Personal nga gitunol ni MTIT Basilan Provincial Director RJ Sarco ang duha ka timbangan kang sumisip Mayor Jul Adnan Hataman ug kang tipo-tipo Mayor Arcam P.S. Tarul kagahapon Disyembre 21. Ang timbangan ng bayan ibutang sa ilang tagsa-tagsa ka mga merkado publiko aron sakto ang timbang sa matag produkto nga itunol sa mga konsumidor. Ang Timbangan ng Bayan Project nagtumong sa pagpasiugda og pagdasig sa patas ug matinud-anon nga relasyon sa mga negosyante ug konsumidor sa ilang lungsod ug malikayan ang pagpanikas sa mga produkto. Nagpasalamat ang duha ka mayor sa tabang ug suporta sa MTIT sa ilang munisipyo nga maprotektahan ang ilang ginsakupan batok sa mga tikasang mamaligyaay. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe